Sa ngalan, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Nga igsuon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa kasulbaran, hingpit nga kasulbaran nining pandemic nga COVID-19. Ug ato usab nga iampo ug pasalamatan ngadto sa Ginoo ang atong mga benefactors, nga donors nga nagsigi og tabang nato dinhi sa atong mga proyekto nga unta hatagan sa sila sa Ginoo sa mga grasya ang ilang ikinahanglan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran, nagatultol kanamo nganha kang Kristo, himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa panahon nga si Akas, anak ni Hutan, ug apo ni Oseas, maoy naghari sa Huda, misulong sa Jerusalem si Rezin, hari sa Syria, ug si Pika, ang anak ni Romelia, nga hari sa Israel. Apan wala nila kini mabuntog. Sa pagkabalita sa hari sa Huda, nga ang kasundaluhan sa Syria nakasulod na sa yuta sa Israel, nalisang siya ug ang iyang katawhan ug nangurog sila ingon sa kakahuyan sa lasang nga gihuros sa hangin. Ug miingon ang Ginoo kang Isaías, lakaw, sugata si Akas, pauban na si Serhasub nga imong anak. Si Akas atua sa tumoy sa kanal sa tubig sa ibabaw nga linaw, duol sa dalan paingon sa uma nga nginganlag uma sa maglalaba. Ina si Akas, pagbantay ug ayaw kahadlok sa kasuko ni Hari Rezin ug ni Hari Peka, kay sila sama lamang sa aso sa duha ka agipo nga nagkapalong na. Naglaraw mangilad batok kanimo ang Syria ug ang Israel. Nag-ingon sila, sulungon ta ang Huda ug lisangon ta kini ug buntugon ta kini aron maato ug pahariun ta didto ang anak ni Tabir. Tungod niini nag-ingon ang Ginoong Dios, dili kini mahimo ug dili kini mahitabo, kay ang Syria sama ra kahuyang sa Damasco ug ang Damasco sama ra kahuyang ni Rezin. Kan umaglima ka tuig gikan karon mabungkag ang Israel ug dili na mahimong nasod. Ang Israel sama ra kahuyang sa syudad sa Samaria ug ang Samaria sama ra kahuyang kang hari Pika. Kun kulang kag pagtuo, dili kagayod mulungtad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Halangdon ang Ginoo ug angay daygon
diha sa syudad sa atong Dios. Ang iyang balaang bukid, labing matahom sa kabukiran, mao ang kalipay sa tibuok nga kalibutan. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihanan, mao ang syudad sa dakong hari. Ang Dios anaa sa iyang kuta, gibantog siya sa pagkadalangpan. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. Kay ania nagatigom ang mga hari, nagakuyog sila sa pagpangabot. Nakakita usab sila og nalipay dayon, nangalisang, nangaparot. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. Nangurog sila dito, masakit ingong babae nga nagbati. Ingon ug us akahangin gikan sa silangan, mihapak sa mga sakayan sa Tarsis. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya gisaway ni Jesus ang mga lungsod diin himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kaya ang mga tao wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pahimua sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nga nagsapot og sako, nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Siro o sa taga-Sidon kay kaninyo. Ug ikaw, Capernaum, buot kang mubayaw sa imong kaugalingon ngadto sa langit, itambog ka hinuon ngadto sa impyerno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, ania paunta kini karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kung ang bata sapnayon sa iyang mama, kung sa may bation sa bata, mabalaka, dili. Kung ang bata, biyaan sa mama, kung sa may mahitabo sa bata, hilak. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Dios nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. Nagsagang ba, nagsapnay, nagamuma, nanalipod sa iyang syudad. Muna sa unang pagbasa, ning kurog-kurog nga ang hari, ang iyang mga kaubang mga katawhan sa Huda, ning kurog nagmaayo kay purting liguna ning mga haria nga nisulong, ningon lang yung Ginoo, ug mutuo lang yung kanako, kana sila, mura lang yung mga agipo, duha kabuk agipo nga hapit na mapaong. Hadlok rin ka ng agipo de, nga hapit na mapaong. Hadlok mo na, dili. Kamu magsige magimog lungag kahoy na inyong agon. Tapara kuno na duha ka agipo, minggulo kadako kayo. Gamay ra kayo agipo, daram ginagludan animo, patay naman na. So ang mga tao di ay nga gamhanan aning kalibutan na sa mata sa Ginoo, wa gyud, huyang ra gyud kayo. Nya kita hain man ang atong kahadlok usahay o dili usahay kadaghanan gyud. Kung magtan-aw na tas mga gamhanan or mga banggiitan aning kalibutana. Nya malimot dayon ta nga ang Ginoo di ay mao day nagsagang nato.
Doon ay panahon nga ang bata kugoson siyang mama mulimbag og maayo, no? Kay munaog yun. Niya gunitan ayaw lagi ana mulimbag yun. Kay manaog yun siya di siya pakupot inignaog dagma din dito bungi din naong. Kugos na sad kuan na mukupot na diri sa liog sa mama kay perte naman pagkabungian. Kakuha mo na. Kamo dili mo mulimbag og gunitan mo sa Ginoo. Maganaong ninyo, sus. Mukisi-kisi yun, kay mangita yun atong kaugalingong gusto. Mauna nga niingon si Jesus diri, pagkaalaot ni mo Corazin, pagkaalaot ni mo Betsaida, pagkalaot ni mo Capernaum, purting daghanan akong milagro gipakita nimo nga pakita gyud akong gisapnay tika giayo nako inyo mga masakiton gibuhi pa nako yung minatay multiply pa kog pagkaon purting daghanan akong milagro gihimo nya ngano wa pa man gyud mo maghinulsol sa iyong sala mo kisi-kisi man gyud mo kay magpakasa man gyud kana magong sala nga igsoon kana bangkada nato buhat og sala mura tag bata ba nga mo ipsot gyud sa kaning kamot nga nagsapnay niya siyang ginikanan kay magduwa gid sa ditos tubig kay magduwa gid sa ditos karsada hantod maligsa nala sa balhabal muna kita ana gisapnay na dinhi sa simbahan sigihag tudlo inana amo sikrito pagyug suyop dito Lord sabtalan ko musikrito pagyug puyo-puyo dito musikrito pag yung kabit-kabit dito. Musikrito pag yung homosexual activity. Siging simba sa simbahan. Sige sang tipon-tipon sa iyang isig kababae o isig kalaki. Nyamingon din, sabtalan ko Lord. Apil na ning nagwali. Ibaw din mo sa kung sa diay. Wow, muna nga naingon si Kristo, ikaw Corazin, aki sa to, Capernaum ba to? Gusto kang muabot ngadto sa langit? Kinsa may gipasabot aning gusto kang muabot ngadto sa langit? Kinsa man ni sila? Kaning gasigig simba. Gusto man gyud mong malangit, di ba? Muna inyo yung simbahan kada adlaw, bisag inong kwarantina, di yun mo sugot, kay mo simba yun, bisag ingon imong edad, di apoy dip, siya mo simba yun, kay mamatay yun kung di ka simba. Pero kusog lang yapon kayong masuko, kusog lang yapon kayong manglibak, daw lang yapon kaayo, igihan lang yapon, masinahon lang yapon, libakon pahastang pare. Ay, saan mo na? Wako moingon nga niya na dinhiro na nimba na sila wako moingon ana pero posible pod. Gayon zaman. Mura tag Capernaum. Sigig simba kay hantod moabot sa kunog langit. Unya. Wa gyud maghinulsol sa sala. Wa gyud mobiya sa sala sa pagkaigihan ng iyang yuta, kanang iyang koral, kanang iyang tanom, kanang iyang gidihang mga pala kinihaay gyud maayo. Siging paningil anang utang nga wa man ginagitudlo sa Ginoong paningil anang utang. Ayan zaman. Tan-aw mo na ko. Masinap anang amelioration nga pila ra sa gina. Dali ra kay nang isugal og tungit, iinom og kulapo, hurot na. Nya mag-away pa gyud nganong siya gitagaan ako wa. Mag-away tungod sa kwarta. Gisugo bagutas Ginoo nga mag-away ta tungod anang kwarta, tungod anang mga butang, tungod anang balay. Gisugo batas Ginoo ana pakig-away ana. Wa oy, ang iyang gisugo nato pakig-away sa yawa, sukli siya, liguna ang imong pagtuo. Kay ang yawa murag liyon nga nagngub, gasigig tuyok-tuyok nangitag iyang tukbunon, sukli siya, liguna ang imong pagtuo. Matod pa sa atong unang pagbasa, niingon si Propeta Isaías, kung wa gani mo'y pagtuo, di gyud mo mulungtad. Karon hay naman ang atong gituhuan, tuo na kaita sa atong mga medisina, tuo na kaita sa atong mga scientific nga mga achievements, tuo na kaita ng internet, kanang satellite, pero wa na ganita kapasalamat sa Ginoo nga maoy naghatag sa nature, sa energy, kanang ilang gitawag og wavelength, unsa pa na diha radiation, unsa pa na diha nga ilang gigamit aning ato karong communication na kupot-kuputan nalas kamot. Wa kita kapasalamat
Ako, mugamit ko sa akong cellphone, maingon dyan ko, salamat Lord. Gitagaan mi nimo ani. Pagkagamhana nimo, wap aga ni mabuhat ang kalibutan, imo na diayng giandam daan nga pwede rami mo communicate bisan og wa nay linya. Kisa may gahimo dayana, ang tao igo ra tang ni pahimos oy. Para ragod anang mo ingon, ako nakadiscovery ko og oil. Unsay tawag ana kanang bang magmina og oil ba? Oil spring. Ana, katong nas Alegria o uban pang mga lugar may Palawan. Unya di ka pasalamat sa Ginoo. Mag-ilog na hinoon. Unya iya gitong koralon didto, nya ang income ato iya gyud. Nakadiscovery ko og usa ka dako kay minahan sa Bulawan, ako ra gid ni ang musagol patay. Di ba? Ano? Ang akong balay, ang akong yuta na ay tuburan, ayaw gyud din ninyo hilabti kay ako ning tuburan. Dinhi sa San Vicente Ferrer nga Paris, daghan kayong ni donate karon. Hasta tibok kalibutan, nana nang donate na dire, giangkon daing padersyano, ako gining donasyon. Ay mo paghilabot. Mao na. Impierno dayon, matod pang Kristo, imbes mo adto kag langit, itambog na hinuon kas impierno. Mga igsoon, pagkanindot kung musalig tas Ginoo. Istorya bitaw may gabi di jud nako matugkad ang grasyas Ginoo labi na karong panahon aning pandemic, panahon sa krisis, unya ang nagdonate nato dinhi mga kahibudngana na kaayo ba? Kahibulungan na kaayo. Kagahapon, lain na sad nga makapatandog sa balatian, usa ka masakiton nga wa gyud kailangan nako. Sige lanog paminaw sa misa, misugo sa iyang pag-umangkon ba to igsoon nga mo hatag og donation gipadeposito sa akong account niya. Pagtan-aw nako 100,000 ang gisuod sa account. Masakiton pa siya karon. Di kalakaw niya, di sa dato, pero mihatag siya. Nakaingon ko sa kong kaugalingon, ngano man nga wa man ni kailan ako, wa man ni siya makaanhi din sa ato, masakiton pag yun, gagasto pag yun siyang sakit. Ngano mang nihatag man siya ingon aning kantidaran, taliwa siyang pag-antos karon. Kana kinsa may nagpalihok silang kasing-kasing ngagikan atong June first week of June hangtod sa first week of May, practically 1 month ang donasyon nato para sa atong project dinhi ning abot na og 4 million. Kisa may makakitag 4 million ana karong panahon na in that span of time. Kinsa may nagtandog sa mga kasing-kasing aning nagdonate dinhi si Father Siano. Oy, kani pa lang naong nakodaan, di na mo matandog maglagot na mo aning naong nga. Ambot ang madre matandog ba? Ang ako palang batasan daan, oy, ang makahibaw pa lang mo, napangutan-an ng mga sakristan diya. Giagwanta na lang gina nila, o wala lagi sila bahis kuliktan gamay, di na gina, mukuyog na ako. Napangutan na sila, ganahan pa ba na mukuyog? O doon na lang gihigayon nga makaikyas, mo ikyas gina. Oh, ang uban gani mo ingong yun, bisa nagkuan, pader mo uli gyud ko pader, kay gimingaw ko sa amon nako waday ka maluis pare, nga wa man ni uli-uli. Sa bahala na kadiya pader, na uli gyud ko sa amon. Biyaan yung pare. Nya anong nangatandog mo na sila? Tungod na ni San Vicente Ferrer. Tungod na sa atong Ginoo nga nagsapwang sa atong parokya. Nya kay necessary maning ato mga proyekto, iyang ipangtandog ang mga kasing-kasing sa mga tao nga dunay pagtuo. O gihimo niyang agianan sa iyang grasya. Ang iya yung reminder nako, Father Siano palihog in town, ayaw gyud pangangkon ani. Ayaw yung pangangkon, pwede tikang patyon karong gabi okay ra gyud kaayo. Ayaw na pagunahuna kisay mohuman anang imong project. Kay naa sila sa Brad Boy, Brad Loloy o uban pa. Ibili na nila haron sila'y mangutkot silang igumay. Pero di sad mo mabalaka kung mamatay ko karong gabi Kaya nga naman, ang Ginoo lagi mo nagsapwang.
I-announce lang na ninyo, si Father Siano namatay na, ang project, kuwangan pag mga 3 million. Tanawa, di ba ikaugma? Wa na mo'y kulikta. Mudaghan, tungod sa kamatayong Father Siano. Kaya kisa may muhimo na, ang Ginoo. O na, kamusad, ay sad mo kabalakag, mga matay mong tanan. Di ako nga mumisa ninyo. Libre. Libre. Ingka ang akong mga anak pa dir, ay gisapwang na nas Ginoo. Siya'y gasapwang anak, dili ikaw. Unsa ragoy mahimo nimo. Ang akong bana pa dir, samot na, tu ay silingan nga musapwang anak. Manindog na ta. Mga igsoon, sa panahon sa paghukom, ang Dios mas maluoy ni adtong mituo kaniya o nagbuhat sa iyang kabubuton. Busa mudangop kita kaniya sa atong mga panginahanglan ug muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang nagagulo sa simbahan, nga sa kanunay ilang maangkon ang kapiskay o kalagsik sa lawas, aron mapabilin silang lig-on nga mga saksi sa kahalangdon sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang katawhan sa atong nasod, magkahiusan na sa pagtuo, ug likayan ang pagkamasinahon sa mga butang nga naangkon sa uban. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayo na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Mahalikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, banhawon na sa panahon sa paghukom. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Labing santos nga Amahan, Dios sa katarong ug hustisya, paminawa ang among gipangamuyo ug dawata kining among gihangyo kanimo nga gituboy namo dias gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan.
Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ausan kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo, kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya ug pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo didto sa cross ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga way katapusan alang sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagdaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng among gipamisahan karon, ug kadtong wa nay nahinumdom sa pagpamisa kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo
imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, ang akasanan. Pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua o luwasa kami sa kadautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man naging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-ibig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluli kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. po kitang
O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eukaristiya, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga nagitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection. Ang Diyos nun nga pag-amuma, kanabang sapuangon taniya. Ang ato lang buhaton, di lang kita mo kisi-kisi aron maghimo og sala. Kung dili, maghinulsol ta sa atong tanang mga sala matag adlaw. So update lang sa ato dinhing trabaho. Agahapon murag wa masugdi ditong atong adoration kay kuwang sila sa tao basig karon, pero karong adlaw sugdan sa pagtangtang kining atong tiles dinhi sa center aisle, ambot og masugdan pasad nila ang pagtaod na sugod sa granite. So iampo nato nga malampuso, no, wa pa man moabot ang atong tiles para dire, wa pa man ma-deliver. So basig nag-deliver ato, tuloy-tuloy na. So ay mo kahibong ugma, maglisod na mug-agi dinhi. Ana, no? So pero part man na sa atong development nga mag-anam og ka nindot, no, ang atong kinpan. Yatos tong yampo ang atong stained glasses ang naghimo ato nga madali tog kahuman. Ang diha sa unahan naghimo pa ang design sa stained glass diha sa atong sa atubangan. So padayon ta nga magpasalamat sa Ginoo para sa ato mga benefactors, magampo ta nila. Pero naalang roy pipila nga mihatag og donation nga wa pa mo hatag sa name of sender, wa mo inform nga rin ako sa name of sender o niya ang code number. Bahala nila ng amount, name of sender and code number. Pwede man na ito mabargain dito ang amount, pero kanag yung code mo importante yung ang name of sender. So kamong mo gustong mo donate para maggamit gid nato, kuan lang, ihatag lang gid namo ang name of sender o ang code sa maong transaction. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo.